Musta daw suaki ko? Kung may naukuda na kang nakaaging simana. Daddy finger, Ay. where are you? Here I am, here I am. Maurag. How do you do? Bu. Day! Daddy! Ay kula, mari daw. Ada, Daddy? Magayunong magang kanta mo. Iya, Daddy. Ulitin ka? Turo ito sa daw. Iya, Daddy. Sige Ano daw, ito? sige Exercise daw. ito. Daddy finger, where are you? Here I am. How do you do? Tiba yun talaga. Ay, English ka dito, Daddy. Iyo. Pero ibig sabihin, tatao ka magkanta, tatao ka magbasa. Siyempre, Daddy. Okay, sige Dili daw. ko na ko. Testingon ta ka daw, tahunay ko ako diging mga sinurat. Jan? Ini English ini, kayang-kaya mo ini. Iya, balong ko tabi, Ah, Daddy. sige. Testingon ta. Pero bago mo muna basahon, spelling muna kita. Spelling. Bili ko na ko, Daddy, dyan. Pirpikuan. Aber daw, kung talagang very good. Sige daw, ano ini? N-A-M-E. Maurag talaga lagi kong ina. Maurag talaga. Utra daw. N-A-M-E. Anong basa? Nami! Ano? Nami! Naming ano? Nami! Di mo na iling, Daddy, oh. N-A-M-E. Nami! Name. Huh? Name. Naming ano? Nami. Ay, name ang pagbasa ko, Name Daddy. ina. Ay, name. O na. D-A-T-E. Very good, Daddy. Very good. D-A-T-E. Anong pagbasa? Dati! Very good, Daddy. Correct. Anong dati? Date. Dati? Oh, dati. Pag inali mo nga ni ang de, ate, kuya, auntie, uncle. Oh. Oh, iyo. Date iya nunoy. Ay, date? Iyo, date. Name, Name. bakong name. Hmm. Iyo. Une, date, bakong dati. Ay, de. Iyo. Ita, Daddy. O ne, medyo rola ba ina eh. Yung ani. Tumutan ka alphabetical. Iyo. M-A-C-H-I-N-E. Correct. Tama. Morak. Matataram kung mape-perfect muna ang spelling. Iya tayo, Daddy. Okay, otro daw giraray buda diretso basa. M-A-C-H-I-N-E. Basa! McKinney. Correct. Kining ano? McKinney, oh. McKinney. Machine. Machine? Anong Ken. na ini? Une, masala ka pa kaning ultimong ine. Inda. Kaya ko, Daddy. Sigurado ka? Kaya ko na yan, Daddy. Perfect ko na yan. May isang gatos ka sa kuya. Saan ka to? Sige tayo, Daddy. Dadagdagan ko ang balon mo roal daw. H-I-R-E. Correct na nga. Ako pa. Morak. Sanggatot, may pangkok. Day pa. Nagkikwenta ka na naman. Oh. Sige, anong bakalon mo sa sanggatos? Ano, donut. Nagtitinda si Mani ay donut. Mabawal o kipito. Aga, ugto, hapon ako mamerinda. Lalo kayo. May coca-cola. At may situ. Dang eskin di naman. Igwa pa nga niya. Igwa pa. Dua man ang babakalong ko. Ay, yan. Oh. Sige, ining ultimo. Kung makakuha min eh. H-I-R-E. Harry! Yes! 100 pesos! Kaya dahil ka nakahali sa grade 1. Pagsap na duman. Ipag-eskwilang maray. Mas ano-ano ang pagigibaw. Dahil ka magdaglalab sa eskwelahan. Dahil ang sanggatos na, Day? Ipabasa kang name, kastang kang name. So date, dati. So machine, makine.
Agsap na na!